Ay binga gud Christmas party ron sa Purok. Ha, klaro kay nagkikipagkaon dito sa atuon ako diri Purok be. Isa. Natis, ingon sila Christmas party ron. Ano si Damulag ramay na diri Natis, ingon sila karon na tong Christmas party. Si Damulag ramay na tuog diri. Natis man sila oy, umalay klaro di ay. Wala na po yung mga balon Klaro yung kay bay, human na dyan ng Christmas party ba? Ay kabalon ako. Manabla na lang ako. Mulag! Mulag! Saan na Plaster ni Damulag, di ka katarong plaster niya. Ayaw niya paglingkod kay. Hubog kagabi O dia plaster niya, plaster. Salamat kaya, imo yung plaster. Sakit yung likod dira. Tama na mulag, i-plaster niya kaya. Sakit mo yung likod. Di ara ka, pahulay lang dia Salamat ya. Tuma to wala kay kwarta dira to Nah, wala kayo biskan piso tip. Ano si Jikoy yo? Lo, unsa man si Jikoy tip? Kita sa kuntian Unsa ka koy? Sakit kaya kuntian to gutom kay ko ba? Lah, pareha kita yung tulo di ay. Wala mo'y bahal dito sa inyo tip. Nah, wa jud nahurot atong Pasko. Kurang mga kuluko yo. Pangdanihon din ako ni sila dito. Uy, Kuya William! Ya, namoy bahal dito. Gutom kay ba? Ay sus, bahaw ramray mo. Nagipibunahan yung tulo diri Uy, gutom lang gamigod. Ay sus, wala mo kahiring tulo di ay. Sa hiring. Unsa man diya? Siyempre, unsa. Naay Christmas party ron dito sa Purok. Giri din la chairman. Hala, bulo ka na ba? Nadi kaon dito ya? Christmas party din sa barangay ya? Mga gaya na, Christmas party gino, na mga pagkaon, na mga ice cream, na mga dessert na dito tanan. Nya, nailitsun dito ya? Sus, litson pa yung mga dito koy, dako kay koy, 50 kilos, sobra. Ta, 50 kilos, murag dagan-dagan dito ba? Toy, ito tayo dito, toy. Tara koy, ato dito koy, kay gutom kayo. Silalang ko na mo dito, kay sayang yung litson dito. Nagpaabot sa inyo mga litson dito ba? Nagtuko silang ni litson dito, mana mo party. Hala ko na. Sugi ko ani karon mawala din akong kagutom toy. Kaunon din ako tanan. Da, ako patani koy, unahon din ako lumpia dito. Ako spaghetti jud ang unahon dito, kay gutom kayo. Na, ay mo paglari sa mong duwa. Basta ako atong litson. Ang panit niluguan, kalderita, humba, tanan. Tara na. Taysa. Murag mo na ning puro ka Daghan siguro kini pagkaon ba? Pero taysa, murag bingaw man. Pero ang tulog ta, tarang to bisig mga pagkaon ta. Taysa, unsa man ni? Wala may handa diri koy. Yatis, si Damulag man Na, may klaro. Sakit na bagay ang tiyang, gutom na kayo. Kaon na to Tara. Agay! Ay, awasa, mamaak man mo! Bahala ka na mo lang, gutom na kayo, Ay,